Giunhan ng daan ni Maine Mendoza ug depensa ang iyang kaugalingon batok sa posibleng bashing ayang makuha human siya nakadaog sa Best Supporting Actress Award sa Metro Manila Film Festival kagahapon. Sa iyang Twitter account, si Maine nakapangutana kung nganong siya ang nakadaog sa maong award. Si Maine midaog sa maong award tungod sa iyang role sa romantic comedy nga salidang My Baby Love #KiligPamor. Diin kauban niya ang iyang love team sa Itbulaga Akali serye nga si Alden Richards, Vic Soto ug Ay de las Alas. Apan si Maine wala madawat ug personal ang iyang award tungod kay nagbakasyon kini sa Japan. O gani ang ubang winners sa MMFF.